So i-share na ko ni sa inyo day no, pag naday ko sa syudad day is maupod ni ang ako ang mga extra income. Kumbaga day mao ni ang ako ang ginagmayng business diri sa Iligan City. Kung mauli sa ko dito sa bukid day is mangribansad ko didto. Pero pag diri ko sa Iligan City day is diri po ko nakapokus ako ang business sa bag. Mao nang mabukid ug masyudad day is grabe jud ako ka busy. Kay kani man naginaong tagkwarta day kailangan jud ta mo trabaho ani please lang. Ug kanisang adlaw day grabe na ko ka busy ani. Kay lagi ready na nako ilang mga order ani mga adlaw. Kay pagkataod-taod man gud ani day is ako ana ni ipang meet up sa ilaha ba. Dayon na busy pa jud kog ni reply sa ilaha day no. Kay kani man negosyo day is kailangan jud nimo sila i-PM isa-isa. Mo nang di po ni dali nga trabaho day no, please lang. Then ako pa jud na siya ipanglista day sa akong notebook day kay lagi pag inventory nako day is makita nako day ug nakaginansya ba ko or wala ba. Mo nang doble jud ang trabaho nako aning negosyo day, please lang. Dayon ako rasad ang mo meet up. Pag human ako meet up sa ilaha day is moadto na sad ko ani og JRS kay lagi ako ana po ipadala ang mga nag-order sa lagyo. Kay kani man gud ang ako mga bag day is ako aning gipang sell day ba kay para mahurot siya ug para makaproceed na sad ko sa lain na pong business. Kay lagi na nasa ko ilang business day nga giplanuhan ako day nga ako ana po siyang i-try ba. Kay pag abot man gud sa business day is kailangan jud nato mo sugal or kailangan jud nato mo try ba. Kay dili man gud tanang business day is mo click dayon ba, please lang. Ug mao ra day to no buy oy.